Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao, uban ni CB ug ni Dr. Iris diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pakiguban na sa pagpadayon na sa namo sa tagsa-tagsa ka mga Pinoy aran karong dayong kilom-kilom. Ang atong sugilanon karong hapuna atong gitaytulan og classmates ug teachers. Dunay usa ka magtutudlo nga kada weekend magklase sila Lunes hangtod Biyernes. Kada Biyernes iyang hangyoon niya mga estudyante paglista sa upat nila ka classmates nga gusto nilang ikatapad og lingkuranan ini kasunod semana. Gipalihog sab niya ang mga estudyante nga maglista sab sa ilang classmate nga para nila mo'y labing maayo, labing buutan, labing maayo nga classmate sa ilang classroom anang semanaha. So kada weekend niya gihimo. Unya inig panglakaw na sa mga bata kay weekend na, bakasyon na sa weekend, Lunes na sila mo balik, ang teacher magpabilin siya ang classroom. Dili siya mo gawas. O hagon siya siyang kaubang mga magtutudlo, mananghid siya nga magpabilin siya sa classroom kay iyang basahon ang gi-submit nga mga papel sa iyang mga bata. Sumoro to, ang gisuwat sa mga bata, upat nila ka classmates nga gusto nila ikatapad the next week ug ang labing popular silbing classmate. Kinsay classmate ka para nila nindot kayong ikasulti, nindot kayong ikakuyog, nindot kayong ika-uban, ika-tapad og lingkuranan. Kining maong mga papel iyang ibukad sa iyang lamesa. Iyang tan-awon gikan sa maong mga lista sa iyang mga estudyante. Iyang masusi kinsa ang labing popular nga hapitan ng estudyante gusto makigtapad niya. Kinsa ang labing daghan og mga higala nga nilista sa iyangan sa papel. Ug mahibaw-an sab niya kinsa ang wa ilista sa ilang classmates. Kinsa ang dili ganahan ikatapad sa ilang mga classmates. Kasi mga classmates nga popular kaayo sa niaging semana nga wa na nilista niya karong semana. O kinsa classmate nga may kay wa nilista niya sa nangaging mga semana pero nikalit na siya ka popular karong semana. Gipangutana ang teacher siya mga kauban. Unsa may imong tuyo ana? Unsa gusto ka mag-usab-usab og sitting arrangement every week? Matod sa teacher dili. Labaw sa sitting arrangement. Gusto niya mahibaw-an pinagi sa matag semana nga lista sa mga estudyante. Kinsa ang iyang estudyante nga lonely? Kinsa yung mga estudyante ang way mga higala? Kinsa sa mga estudyante ang dili kauban og grupo? Kinsa sa mga estudyante ang di gani makalista kung kinsa gusto nilang ikatapad? Matod sa teacher, base siyang listahan, ang mahibaw-an kinsa ang mga estudyante nga nagmingaw, kinsa ang mga estudyante nga nagmasulubon, kinsa ang mga estudyante nga naglisod pag-adjust sa klase, kinsa ang estudyante nga kinahanglang tabangan, kinsa ang estudyante nga gibully o kinsa ang nang bully. Iyang mailhan ikan sa listahan sa association of names, sa mga grupo, sa mga ngan. So nahibong ang iyang mga kaubang mga magtutudlo. Di unsa man nimo pag matik-matik. Unsa man nimo siya sa pag-ila. Ingon siya kay di ba higit na mahibaw unsay naa sa nauna sa bata. Kaya mga bata tungod sa ilang minority kay linghod pa sila upang idaron, dili sila ganahan makigsulti sa mga magtutudlo kay maikog sila, mauwaw sila, or kung makigsulti man sila, di sila mutug-an unsay tinuod nilang gibati. Kay mahadlok silang malibelan. Dili ka mao nga dili di friendly, nga dili di sila daghan og higala, mingaw day ka ilang kinabuhi. Ining krisis wa di ay makigkuyog nila og adto sa kantin, wa di ay
makigsao og pagkaon nila. Ingon siya, kritikal kaayo nga ning higayuna sa ilang klase nga ang mga bata nga lonely, ang mga bata nga alone, ang mga bata nga way mga higala, ang mga bata nga way grupo, atong sapnayon, atong duulon, atong istoryahan, atong dasigon, ug atong tudluan kung saon nga makahigala siya sa iyang mga classmates, kung saan nga makakuyog siya o mga grupo, kung saan nga dili siya magmingaw, nga dili siya maginusara. Maukuno ning higayuna nga ang tabang sa mga dagko, ning higayuna sila mga magtutudlo, labing gikinahanglan sa mga bata. Kining maong magtutudlo, kipangutana, pila naman ang katuig ni mong gihimo? Siya sukad sa Columbine shooting. Pagtutudlo ni siya sa Chase dito sa Estados Unidos. Katong Columbine shooting na hitabo in 1999. 25 ka mga bata ang napatay. Silang gipusil sa duha nila ka classmates, duha ka estudyante nga duha unta to ilang ang ilang untang plano bombahan nilang eskwelahan. Di man sila ka mamuhimog bomba, dihungaw ang ilang mga bomba, sus do naman sila mga armas, ila lang gipamusil. Ang ilang mga classmates, ang ilang mga magtutudlo na ilang gidumtan. Wa pagin matino hantod karon unsay motibo, pero ang profile sa duha ka bata, mga loners. Dili sila apil sa grupo, dili sila daghan ng mga higala. Unya gisigihan sila bully, gisigihan sila sungog sa mas popular nila nga mga classmates. O nabalaka ang mga magtutudlo nga mao toy rason ngano nga nagrigor ang ilang utok ug nakahuna-huna sila sa pagpatay, pagpamusil sa ilang mga classmates o sa ilang mga magtutudlo. Dunay pangagpas nga tungod sa lack of recognition kay way nitagad nila, pues karon daghan na kay nakaila nila, daghan na kay nang gustong mutagad nila tungod sa ilang notoriety, tungod sa krimen na ilang nahimo. So para ini maong teacher, sukad sa shooting sa Columbine, gusto niya, di siya gusto nga doon na siya estudyante, nga doon na estudyante mo anggi siyang classroom nga ma-lonely, ma-loner, magmingaw, magrigor ang una-huna, mahimo na hinoong liability sa katilingban. Nabisto kining iyang talagsaon nga paagi, kay mo retire na siya, inigtapos sa school year karon dito sa Chase, sa Estados Unidos. Kung doon mga teachers nga nakapaminaw karong hapon, I'm sure kamo doon na sad mo inyong kaugalingon nga mga paagi. Giyon sa niyo pag reach out ngadto sa inyong mga estudyante nga para ninyo nagbingaw, nga para ninyo angayan hatagag pagtagad, angayang dasigon sa pagkikigala. Nadapit akong pagtagad ini maong sugilanon kay usa ko sa mga estudyante nga nagmingaw. Sa ako pang kabatanon, sa kalinghod pa sa akong pangidaron, usa ko sa mga estudyante nga di ka mao magkikigala. Gitawag ko nila nga shy, gitawag ko nila nga snob, gitawag ko nila nga arugante, kaya di ko makikistorya sa akong mga classmates. Pero usa ko sa mga estudyante nga di ka mao makikihigala. Dili komportable nga mahimong sakop sa grupo. Dili muuda og istorya. Muto nga sa kasagaran sa mga classrooms, ang ikawa sa teacher, ang akong mga classmates magsigi og tabi, ako way apil. Magpasumangi lang ko, magduko-duko sa akong notebook. Pero grabe kayo ang kasakit ng akong ibati. Maway bisan usa nga makikistorya nako. Kay maybe nisuway o pakikistorya nako, pero wa ko mutubag, so hadlok sila nga ma-insulto or mauaw nga dili ko mutubag nila, di ko mutagad nila, di na lang sila moduol nako. So usa ko sa mga bata na ikabalak-an na tumawang teacher siya pagpalista sa mga classmates nga gusto nang ikatapad sa classroom. Kung ang among teacher ni palista pa tingali, nihimo pa atong mga assignment nga ipalista kinsay tapat, usa tialikos mga ngan nga dili malista sa akong mga estudyante. Una, wa sila kailan ako. Ikaduha, di man kumutagad nila. Dili ko mutagad nga ambugiro ko, nga garbuso ko, pero di ko mutagad tungod sa kahadlok nga di ko tagdon. Kana bitaw. Pero manggi uwawon jud ko
Mo na nga nagpasalamat gyud ko na broadcaster ko napugos man ko pag overcome sa kung kamang giuwawon. Kaya nga na kay programa sa radyo, di ka mutingog kay nauwaw ka. Unsa mo kapuslanan pagka broadcaster, so ako ilaing kapilian gawas sa pagtingog. Itong kaniadto nangulitaw pa kong Dr. Iris, kining iya maguwang si Jay Hakosalem, sige sungog na ko nga tabiana nimo sa radyo, Leo, there is by pati man nimo hilo muna. So, mao na to ilang kon kinis Leo tabian kinis radyo, pero there is by pamsita ning Iris, di mo tingog. So kausa, ingos Jay nakakita no ko Leo paagi unsa nga motingog ka. Iya ko yatag ang microphone, siya kada lingkod ni Musbay Leo butangan ti kag microphone sa mga tubangan para maka-imagine ka nga nag-istorya kag microphone so musulti na jud ka. Pero kinsay nakaluwas na ako. Nini atong sugilanon katong teacher, daghan kay siyang naluwas. I'm sure pila ka mga bata nga malain untang hunahuna, magrigor untang pangunahuna, pero tungod siyang gihimo nga ni-reach out siya ngadto sa mga bata, naluwas ang mga bata, naluwas ang kinabuhi sa mga classmates. Dili sa ato pa rin mausong ang shooting, pero dito sa Estados Unidos sakana ng insidente sa mga bata nga wa may pagkatagad, mga bata nga biktima sa bullying, mga bata nga kung sa nasud sa hunahuna, nga accessible kay mga armas dito sa ila, daghan na kay mga shooting na nahitabo sa mga eskwelahan dito sa Estados Unidos. So kinsay nakaluwas nako. Looking back, man ko nakabasa ini mong istorya, ang akong mga teachers ug ang akong mga classmates, and I'm sure kamo dihang nagtan-aw karon nga manggiuwawon sa parehan nako, parehan namong CB nga manggiuwawon, dili mag-una-una og istorya kuno ay managad. Doon na tayo mga classmates, di ba nga, bisan ba og atong dili na to tinggan, pero mo kuan jud uyugon jud ka, birahon jud imong bukton, ari diri. Ano bang birahon ka ba para mo appeal sa activity? Naman yung mga classmates ngayon, sila mo'y nakaluwas na ko. Sus, kay hinumdugo. Di yun ko mo appeal ka ng mga group activities. Doon nagi, bata nga bubira gina ko. Ari diri bay, appeal diri bay. Walang good. Kuyog lang good. Kana bang, bisan sa imong shyness na imo na overcome, tungod kay dunay ni bera nimo. Tungod kay dunay ni dasig nimo. Tungod kay dunay ni reach out nimo. Gamhanan kay na kanang pag-reach out ng mga tao nga dili mo kaila, kanang mga tao nga manggiuwawon, nga dili magtingog-tingog nara sa suok, sa classroom o sa grupo. Importante kay na nga ikay una mo duol nila, ikay mo una og istorya nila, ikay mo paila-ila sa imong kaugalingon, aron kaan sila kahatagan og excuse nga makauban sa grupo. So akong gi-istorya, gawas ana sa mga classmates, ang mga teachers. Makahinumdum mo karon ang mga teachers mo kadto bitaw mga group activities kay nato ba kini teacher gilaay lang ni gusto lang ni siya magpalahi, di kana day mga group activities gidesign na aron mapugos ang tanang mga bata pag-participate. Yung mga teachers inig report na sa grupo, of course kasagaran mag-designate ta og murag spokesperson sa grupo nga mo report, pero sayang teacher mo tawag sa labing hilomon nga sakop sa grupo aron pangutan-on siyang input unsa iyang nakuha sa diskusyon, unsa iyang nakuha gikan sa group activity. So ang ato mga magtutudlo mo'y labing kamao nga mo reach out ngadto sa mga bata nga nagkinahanglan og tabang, nga nagkinahanglan og social interaction. Ug ngadto sa tanan ako mga teachers, ug ngadto sa tanan mga magtutudlo nga nagtan-aw karon na nihimo ini, daghang salamat. Kadaghan sa mga kinabuhi nga inyong naluwas, kadaghan sa mga kaugmaon nga inyong naumol tungod sa inyong paghatag o higayon sa mga bata na makatingog sa inyong klase, makakontribute sa diskusyon sa inyong gituki ng mga subject matters. So, dahil sugod sa itong programa, akong giina sa Iris nga Ars, mo ni akong himuong istorya sa panahon dayong kilong-kilong. Ikaw, Ars, diha ba'y, I'm sure dili ka shy, dili man sa Iris shy, but diha ba'y higayon, Ars, nga nakakita kasi mga classmates ba nga lumon kaayo, mag-iwawon kaayo, ingo sa Iris, sus ako, nahadlok siya nga siya bully. Na, kay, kuan man siya, nang guat sinangga ba? Ang tawag siya ang papa niya, Bilyaka. Kana bitong, siya maguna-una og storya, niya, of course, bata man, masagol og bugal-bugal.
So daghan kuno siya mga classmates sa una nga manghilak kay iyang bugal-bugalan, manghilak kay iyang sungugon. But later on ingon sa Iris, pero makahinumdum ko sa ilang classroom bisan sa St. Teresa's College nga pulo sila babae, ma-attract siya sa iyang mga classmates nga hilumon. Ma-attract siya sa iyang mga classmates ba nga dili maayo kahimtang sa kinabuhi. Di maklaro man nimo nga dili taon kay sila, dili arang-arang ang ilang kinabuhi. Yang paborito gyud ko ng Iris, basta iya jud kuno dayon duulon, iyang ilahon, iya jung istoryahan, bahalag di mo tingog, siya jud mo dag istorya. Iya ding imbitahon sa ilang bay. Dako nga ito ilang bay sa Mabolo. So ang iyang classmates tanang nasuod ni Iris nga karon bisan ako maapil na sa ilang mga reunion, hinumdog yun nga Ars, kung wa pa ko nimo birha Ars, kung wa pa ko nimo pangutana Ars, kung wa pa ko nimo paapila Ars, hilom-hilom ra gyud nung tako Ars. At tuloy ko sa suok. Suing ko Ars. I think ang nakaluwas na ako mga classmates kaparihan ni Mugtaras. Kada bang unsa may atong kabuot at gamay pa matang mga bata. Pero kato atong mga classmates bitaw nga mudasig ginato pagtingog, mudasig ginato pag-participate, mao ito nakaluwas na itong mga shy. O di lang ako, I'm sure, ang naluwas. At mga classmates, at mga teachers na mo imbitar na ito, mudasig na ito sa pag-contribute sa grupo. Pusa nga ito sa tanan mo mga classmates, nga ito sa tanang mga estudyante, na mao ni ang matang sa personalidad, daghang salamat. Daghan kay mong classmates nga naluwas, daghan kay mga kinabuhi nga na palingkawas gikan sa dili maayo nga tendencies, dili maayo nga mga sangputanan. Kay mao ni ang katin-awan sa mga eksperto sa edukasyon. Nga ang mga bata, kanang mga bata sa primary grades, kindergarten, grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, sa elementary grade, sa high school, bisan sa college, ang mga bata na kinahanglan og recognition. Tungod sa kalinghod sa ilang pangisip, sa ilang panghuna-huna, gusto sila makaangkon og reassurance na they belong to a society, they belong to a group, they belong to a class. Mao na nga, maibog kayo na sila doon mga bata nga maikay mo tubag sa bright pa kayo sa klase, kaya sigihan laog tawag para recitation, sige lang isa sa kamot. Maibog kayo sila ano mga estudyante nga, sana all, nga unta ingon anak sab sila. Doon yung mga bata nga magkatuon, magtuon, madasig sa pagtuon, sumuisa na sab sila sa ilang kamot sa pag-recite, pero doon yung mga bata nga muok-ok sa suok. Doon yung mga bata mo ingon, bogo, ito, di mo ko kamao man do akong classmate, ako di mo ko kasabot sa leksyon ni ma'am, musamot ba hinon siya kahugno ba? Mao ni mga estudyante ang angayang nasigon sa pag-apil. Mao ni mga estudyante nga maayong pa suwayon sa pag-recite. Ako ni adto hadlok kay ko tawgon sa recitation. Pero mga teachers kamao manggod kinsay maklaro man nimo kana bitang ang uban mo isa na kamot ikaw magduko-duko, ikaw hinoy tawgon. Kay ang mga teachers good kamao man na sila. Kinsay angayan nga patingugon, kinsay wa pa makaparticipate, kay ang recitation mao man nga unta ang tanan sa klase interesado nga mo participate. Kay mao ram sa gigayon nga ang teacher makakuha og feedback, nakasabot ba sila nakasabot ba ang mga estudyante sa ilang mga leksyon. So kausa nagduko-duko pag-ayo, gitawag ko sa teacher. Sus, nakatsamba man kog tubag sa pangutana. Mura ba kadako bitong kalipay nga wa ka mauwawi nga natsambahan kag tawag sa teacher, naghiko-hiko in tawag kag barog, pero nakatsamba ka og tubag. Unya teacher niingon nga very good, nidasig nimo nga sakto ang imong ideya, sakto ang imong tubag, nidasig nimo to participate sa more. Reassuring kaayo para sa mga estudyante. Hopefully sa sunod kayo di na tamo ikog, di na tamo nga mo isa sa atong kamot. But of course, nagkinahanglan na og preparasyon mo at tulad kay klase nga wa jud ka magtuon magngangalan jud ka inig-recite sa teacher. So hopefully makadasig na nato sa pagtuon. Maikay mo recite ang atong mga classmates. Hopefully madasig ta sa pagtuon pagyugdugang aron nga kitay matsambahan, kitay masaypan og tawag sa teacher, dili ta maawawan.
So ngadto sa tanang teachers nga ni dasig sa tanan sa pag-recite, kinaman sa mga teachers ba nga katulad sang kamao may tawgon aron sa nindot mangyang klase, nindot og dagan ang iyang klase dili masango sa mga di kamao, di sa niya tawgon tong mga ugub-ugub na dili na mao. Kinahanglan tanan hatagan jud nimo og higayon. Nya sa classroom kun mahimo kay nahimo man sa ko magtutudlo, wa gyud wrong og right answers. Di gyud ka mangon sa bata wrong, sayop, stupid, lingkod, sit down, taka lang kag tubag. Ayaw gyud. Sa classroom walay sayop, walay sakto. Bisag unsa katulibagbag ang tubag, pangitaig gyud og spin, pangitaig gyud paagi nga imong ma-appreciate ang effort sa estudyante, sa tan-awa ang iyang viewpoint, tan-awa din siya gikan aron makasabot ka sa iyang punto. Mo na labing maayo nga nga taras sa usa ka magtutudlo kay kun musugod na kag panawag og ngan sa mga bata nga buguan nimo oy. Mao ni akong leksyon o mao ginagihapon ay mundo. Kabugo nimo kay katunga si mong klase din na mo tingog. Musamot ng kaluya. Ug mauwaw na nga mo isa sa ilang kamot. Ayaw gyud. Ayaw gyud tawgag bugo ang bata. Ug ayaw gyud siya ina nga sayop ang iyang tubag. Kurhi siya in a nicer way. Nga kana bang paminawon ka mura siya sakto, but later on makarealize siya sipyat man ko sa kong tubag. Di man dito o man ko katsamba sa akong tubag. So ngadto sa tanan natong classmates o sa tanan natong teachers nga ni dasig nato paggawa sa atong mga shell, pag-overcome sa atong shyness, pagbuntog sa atong kaikog o kauwaw. Daghang salamat sa inyong paghatag namo og higayon nga makaapil sa klase, makaapil sa diskusyon, makapadayag sa among mga panghuna-huna o sa among mga ideya. Kamo na nagtan-aw karong dayong kilom-kilom, unsa man mo matanga sa pagka-estudyante? Kamo ba ang matang sa estudyante nga mao'y mag-una-una og isa sa kamot, ana gibulingkod sa front row, o pariha mo namo nga ari gyud molingkod sa luyo tungod sa kamang giuwawon? Giunsa ninyo pag-overcome ang inyong shyness? Giunsa ninyo pag reach out sa inyong mga classmates nga inyong nakit-an nga manggiuwawon aron nga dili sila magsigi og luklok ug maghinuktok sa suot sa inyong classroom? Balang i-share iya sa itong comment box ang inyong tagsa-tagsa ka mga kasinatian, kay para nako critical kini ning panahon na ba nga ang lisod na kita magsinabtanay, mas daghan tag gilalisan kaysa nagkauyon ang atong mga panghuna-huna. Mas maayo gyud nga mo reach out sa atong mga silingan nga labing hilomon, sa atong mga silingan nga labing manggiuwawon, aron nga sila sab makaangkon kahigayonan sa pagtingog, sila sab makaangkon og kahigayonan sa pagpadayag sa ilang mga panghuna-huna. And hopefully mahimong mas himsog ang atong demokrasya kung ang katawhan bisan unsa kagamay motampo sa ilang mga hunahuna, unsa paghimo og mas hayag ug mas makiangayon nga ugma. Kini bitaw si CB pagpuyo ani CB diri sa among Pinoy-anan, haskang hilumuna ani CB. Gitawag ni si CB ni Trina, siyang anang Trina ko sa lang amang. Nakala bang di jud mo tingog si CB nang magsige lang tan-aw, magsige lang gyud og lingi-lingi namo until she found her voice. Sa dihang dito siya ni sa iyang Ate Prudence kanang ito'y sa nilang Trina nga maguwang niya. Si Prudence may naman kay mo aw-aw. Asus, takaton siya aw-aw na. Lisod na kay pahilomon si CB. Tanang iring, tanang iro, tanang moagi diri sa among lataran, iya ng aw-awon. So, nanindot na ba kay tingog si CB kay tibuok kay tingog modulated. Kung na-announcer pa kasi modulated kay tingog. Dili lata o aw-aw ni si CB. Siyang kagamay, dako kay ni siya tingog si CB. Pati mumusahay sa atong baruganan kanang doon siya o awon diya sa background sa atong programa. Nagkasalamat sa iyong pagpaminaw sa atong sugilanon karong hapon nga atong gitaytulan og classmates og teachers. Uban ni Dr. Iris ug uban ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa
konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pag-agwanta, pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Thank you, CB, being with us this afternoon. Okay,